Ako si Noel ginaingon, ayaw tintala ang akong asawa, kay dili gyud na mada. Apan ang imong asawa, pagkahumok og ilong, bugha gyudayon. Aw, looy kay ka. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Dool na lang ko sa amo. Mahigbong gyud tutong akong asawa nda nga naghapdera ko. Mayon to nga bago siyang ligo ronda. Kay birahan din ako siya. Uy, yun na. Tanong naglakaw kusog nga nagdagpuspos. Si Mama Tilde man na nga inahan sa akong asawang si Aileen. Ma! Matilde! Huy! Ma! Matilde! Ano man ka, ma? Nagda ka magpuspos, oy! Swerte lang siya. Ngawa na ko siya maapsi nga gigukod na kong puspos. Bali-bali ginuntan ning 2 por 2 siya gawas. Tay pa, ma. Manawag sa kusmotora. Kinsim na yung imong gigukod og puspos, ma. Milagro man ka nga nakakita kag away. Nga di man taon ka pala away. Sisimo nga bana ni Petra. Naabtan ko gyud dito sa inyo nga gustong mugunod sa kabot imong asawa. Akong giduol. Giing na noon ko nga pahawa tiguang kay dili ikaw ang akong panguyaban. Nimal. Nagside gihapon na siyang ibit-ibit sa akong asawa, ma? Ay, sige gihapon. Mauto nga misaka si Aileen og nagkuha kutsilyo. O, unsa? Maotong gipugnan kong akong anak. Ug ako'y mikuha og puspos aron bunalan ko untang animal, nidagan mong akong gigukon. Si Aileen. Atuon ko si Aileen, ma. Hulga ra kitong ako nga dunggamon siya. Pero di ko makahimo pagpatay og tao, uy. Di ko gusto nga mapriso. Ay. Ikaw basad Noel ba? Unsa bang ka, uy? Wa ka gihimo nga reaksyon ining gihimo anang simo sa imong asawa, ha? Badlunga na, uy. Sagdi lang, ma. Kung makita mi anang simo, badlongon ko siya. Maghuwat pa mo kung magkita mo. Kanus ang pagka mo magkita, no? Ayaw na lang paduula si Noel anang simo, ma, uy. Dili ko gusto nga magkaaway sila ni Noel. Boksidora ba kuno na si Simo sa una? 6-rounder kuno na siya. Boksidor nga ba nga? Ha? Kay kung maayo pa ng pagka-boksidor ni sikat na unta na kaniad to. Usa ba sa dasa kong nabalakaan, ma, kung mag-away mi? Pero kung makita mi unya, pagkik-away siya nako, kung akong sukmatan, mangita akong pusil. Pusilon ko siya. Diyos ko, ayaw taon dong, uy. Dili ko gusto nga makapatay ka o mapriso ka. Sagdi lang, bisag unsa pa'y buhaton anang simo, di gyud ko magpada. Bisag daga patingali ko di sa ko musugot anak niya no. Ug ikaw ba, Matilde, ayaw na nagtubayi si Simo lagi, kay kung makapatay kag tao, mapriso ka lang inuon. May lang lagi kung ikaw ang makapatay. Ang kuya kung ikaw ang mapatyan anang tawana. Mapatyan pa, Oroy. Kinesas Petra gayang asawa, no? Huwag yun makabuyag anak iyang bada. Otro po gaway buot ng iyang asawa. Ikaw ba, Simo? Nayabag naman taon ka, uy. Magsige magkagibid-ibid ng Aileen nga asawa ni Noel. Ako'y naos mong gibuhat, ha? Sorry na. Ganda, kay ko ano, kay cute, kay pagkababae ba? Ikaw, ako ang pagkababae taon eh. Bada ay, unya, ngano'y nang asawa man ka na ko? Nanguyab unta kag babae nga cute, nga mubagay po daan ng imong kuan diha, nga cute sa gayo. May lalay sutil ka to, ano, sukan nito eh. Niya po na ta, tuma na eh. Maratong kaon. Kwarto ta. Day? Dulog ta. Sa baday, budbudag imo, uy. Uy. Kapoy kaon anang imo nga mura lang og way gikaon. Murag bata nga ipanutpik ra na. Bangas ka na, Petra. Pa, mao ka na. Binastos ng gibuhat na ng simo sa imong asawa o ikaw. Wa sa respeto ni mo. Nabago na siya nga ikaw ang bana ni Aileen. Ako noon pa, wa man ko mahadlok anang simo. Ay di lang ko gusto nga mahinayak ko
Pero kung di naganion niya ako makaagwanta sa iyang pagsigig ug hinanggaw sa akong asawa, bat yun kugid siya! Oh, Noel! Nagtuo tingali mong tanano. Lakip na ka ng simo, nga talawan ko. Di ko talawan pa. Nakapugong pa lang ko. Pero oras nga di ko na mapugngan ang tanan. Ano na tingaling higayuna, nga sudlan ko ang bilangguan. Ikaw ha, ayaw gid in taon. Ayaw gid og pagpatay og tao, Noel. Naimayo ay, kung gusto ka gyud nga mahunong ang binuang niya ng simo, hala, buhata ang iyang gibuhat. Unsa? Buhaton ko ang iyang gibuhat? Okay na. Panguyabisan si Petra nga iyang asawa. Halan, no? Nayabag namang gid kasi mo, uy. Ang ako ramang banang imong gipanid-an nga mulakaw sa trabaho. Kalit ka man duol dinhi nga nang laba ko. Bidabi ni Marilyn. Sama ang yun tani mo ako gusto nga masawa. Mauyab. Kay, cute kay. Ganahan day kag babae nga gamay. Bida gamay. Oo, ganahan. Mahay ko na kusawa. Petra, kuha na. Lain kayo. Wala ko'y labot, ana. Wala ko'y labot, ana imong problema. Basta ayaw pagsigig samok nako. Kay wag gyud kay makuha nako. Kay bisag daga pa ko ron, si mo. Di gapon ko musugot ni mo, Dili ikaw ang klase sa lalaki nga gusto nako. Mia. Bastusa sa nimo, Ikaw mo pahawa diha kay papulis ta ka. Pulis ko taon ko ni mo. Hawak ko dutang gibuhat yan ni mo. Sana nang maibog ta sa usang babae nga cute. Pahawa na lagi diha. Nang laba ko, ay kog sa muka. Layas na! Oh. Uy. Klitan ko dahil. Sexy mong ka. Asa ka? Mangitag sakar. Ikaw rin ka mao? Sabi di mo nung sakar ako si Gita ng sakar. Di Bidya mo sa na. duwasa ko eh. Mangita lagi laki nga dako. Ikaw kinangita ka magbabay nga gamay. Ako sad, mangita kog lalaki nga dako. Klaruha na diya, Petra. Bida. Saan na lagi hay mong pagkitaon ka ng dako, ha? Patay ko na igus ko mo, ano ka ba? Kay bawo ka, buksidor ba ako na 10 rounders. 10 rounders. 6 rounders ba ako sa unan? Ako sa mga... Oh, sana all boksidor. Oh! Abot pag 6 rounds. Pero sa kamad, di gyud ka kuha halos og 2 ka round. Ah. Gamay pa gyud. Ah! Ah! Ay, Petra, ikaw ning ni asa giparkingan ko sa akong motor? Ako, ang sadis si mong tanaw. Ano kung Kuyog nagtanggor ko ka gud? na. Ha? Asa mo ka? Ibili na natin yung imong motor. Mag-taxi ta. Ha? Asa man to? Sa mapog na nga lawak. Kung wasog ta si mong asawa nga kumbana, ikaw, Noel, bisag wa pa ka manguyab na ako, pero gisugot na ta ka. Petra. Abi mo, Petra. Nalipay ko nga wa ko maghago og panguyob nimo. Plano ko gid unta nga mangitag paagi nga manguyab ko nimo. Kay gusto kong tubangan ang gibuhat sa imong bana. Ay, gikapoy na sad ko sa kinaiya ato niya, uy. Ganahan ko na siya sing asawa kay cute nga pagkababay. Ako kunod, ako nga pagkababay. Dili mga siya ganahan nimo kay dako ka. Unya, ganun iya man kang gipangasawa. Ay, kung nang mahay siyang nangasawa na ko, no? Mas labaw pa ko. Busa, bahalat na ni. Puslan man. Manotag butal. Kababay, pero kinig mo, kakiyot pa Maniga na, nakakiyot kayo. Awa pa ba yung kuy anak? Ang sa walang bahan na nakasod, Manindot. Ay, kilukan. Ay, ba di mo pripti? Awa ni time pahay. Bubukon ko ni.
Muna ako ipangita. Murag anay ko ng imuha ma-virgin landa. Kanimo na akong ganahan. Kalami. Gahukot si mong ba... Dako ka Dako kang bagababay pero gamay na kang ba... Noel, mo plaster na ko kiktabing. Ipansang na nabi. Nagayang na ko. Aminilan na ko. Sige na. Sige nang suod na. Suod na. Uspabi, nakalita. Agay. Ang manay ganina ra. Muna ako ni pangita. Ganan kong dako. Kani mo na ako na. Paspasi pa. Tapos ka, Noel. May nahitabo gyud namo ni Petra nga asawa ni Simo. Wa gyud ko maghagog panguyab niya. Kay siya ang miduon nako og nang hagad mig sex. Pagkahibaw siya ang bana, ipangita ko og buot patyon. Apa dihang misukol ko? Ha, hadlok madi ay. Ang akong asawa, perting hilak. Nangahad po kong pasaylo. O ipasaylo rapod ko sa akong asawa. Mao kat makasama ang kaagi ni Noel, tinining tulumanon. What's the style? Gipasaylo sa asawa style.